Tugutan gihapon mga paninda ang mga vendor daplin na sa daan sa barangay Poblasyon, Dakban, Salisay, bisan kung ipatuma na ang road clearing operation. Subay sa mando sa Department of Interior and Local Government, DILG. Ang report ni Femari Dumabok. Gibanabanang moabot sa 60 ka mga sidewalk vendor nga naninda sa daan sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay, gawas sa simbahan. Apan gitataw ni Kapitan Edward Alisna sa barangay Poblasyon nga 38 lang kanila ang lehitimo o gadunay permit gikan sa barangay. Sila ang napektuhan sa gitukod karon nga tourist spot sa plaza sa Dakbayan. Atol sa tigom ganihang buntag uban sa mga opisyal sa barangay ug sa Task Force Road Clearing, ilang nasabutan nga tugutan gihapon silang makapaninda. Apan, gikinahanglang musubay sa nasabutan nga mugamit sa 2 metros nga luna og dili makasamok sa trapiko. Na ay 2 meters ang distansya gikan sa koral sa anak sa simbahan padung sa daan. Nya ang gilap doon ani is 10 feet. Nya karon kibaw ka sa atong mga kaigsuonan nga puros na ngayawat, gusto mo ali, gustong alihan ang usa ka customer haron di madtos lain. Muna mo abante sige, abante padung sa daan. Gisugda na ang pagpadaog pahibaw sa mga sidewalk vendor aron sila na mismo ang musibog. Human ang duha o tulo ka adlaw kun magmagahe mga manindahay hayan ipegayon ang road clearing operation. Gubuon ug kumpiskahon ang ilang mga paninda. Oh, andam ko ma'am kay para dili ba samok nan peaceful ang pagpaninda diri. Usa ang poblasyon sa 4 ka mga barangay nga nakitaan nga adunay problema sa pagpatuman sa paghawan sa daan. Anda mo sa muhatag og seguridad ng kapulisan sa pagpatuman sa road clearing. Doon na sila yung mga area nga ilang na-cleared, pero katong mga area nga wa pa nila ma-cleared, nagkinahanglan po sa samuang suporta. So para namo sa City of Talisay, naagpirmi sa likuran sa kada barangay nga magpatabang sa clearing. The road clearing project, of course, we will practice maximum tolerance. No, it's in our police operational procedure. But if there's a need for us to really implement it, we will do so. Makigtagbo sa abang task force suban kang Mayor Samsam Gulyas ug sa 22 ka mga barangay kapitan aron tukiun ang Enero 15 nga tagal sa DILG. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.